Jong? Maayo kay nakapalit na kagatas o diaper. Pero, ngano na bakang-bakang naman ka? Naunsa day ka? Nara ng diaper o gatas, lab. Ay, nabigay. Isusunod ni bata, oh. Saan naman ron, be? Watay gatas, oh. Pati diaper. Asa na ka itong amahan mo ron? Bantay, gito sa kog maabot to. Watay diaper ron. Mag-igit-igit na nalubot ana ron. Watay diaper niya. Wa putay gatas. Saan man na ron? Ani, my love, so sweet. Jong! Asa man kagikan? Una-unahan, nakay anak og binyo naka ay sagpili ilo tao diha. Gikan na sa kasi mga tropa? Wala, tropa ra. Tropa na ako sunahan, baling-ulingaw ra. Asa man idala nimo? Sa lubong nga na ako si mo ano. Dating gawin na to sa una ba? Ano ka nagbago? Sa una ra to mo inom ta katong patay anak karon nga natin anak. Dapat magundang na ka, magdiskarte ka. Wala tay gatas o diaper ani oh. Ni imong dala to bara, pwede na sa to anak, pwede na tutuyo sa to anak. Unsa day ka? Una-una abi. Dool ako diri be dool. Dali, dool. Ani. Baba. Saan ko man natuba? Gatas man og diaper ako kinahanglan. Banding na to ba mag-asawa? Unsa di ka wala man ka nagbago oy? Wa ka naluwi sa tong anak oh. Di wa na kainit ba oh? Unsa man jud ani ka baton ani? Wala jud ka diskarte. Unsa naman ni si Dinji? Naunsa naman ka jung oy? Naibang ka diri oh. Palit na diaper dito. Kay diskarte ba? Kuna lang pirmi. Ano sa kung makamatarong tawhana ka eh? Takmay! Tokpok ma! Basta pakmo ay ah! Pakpak niya! Woy! Pakpak mas na! Woy! Takmay! Pakpak ma! Takmay sa bawak! Woy! Paknyaw! Paklaklas to paknyaw! Paknyaw! Tasperti na paknyaw! Pakmok! Pakna! Takmay! Pakpok mon! Wak mak nai, wak moy, wak mas ni, wak am, wak nai, 50,000. Para sa'yo. 50,000? Pak na. Kanang papatada tadi abi. Lasto lang. Numero 11. Pak mama. Pak mo. Mai ah. Ai, pak mo oh. Kapun ka, pak ma. Pak ma. Kapun ka pak niya, pak mo. Pak nyaw, transfer tina. Pak ma. Wak ka, wak mo. Kanang Thailand girl, kadang problemado lagi ko kay ang kwarta gihatag sa akong misis ba kay gipatadan ako glasto. Sao na ako pagpalitan nig diaper o gatas ron. Wak mak ni nyaw. Nakmak mas nak naya. Nakmak nyaw. Takbo. Unsa? Kay ka box wak nice guy. Wak mak na. Skok mak ni. Ni. Wak mas mak muay. Wak mo na. Mua. Takmo. Takmak na. Ito ang tanging paraan. Kay diskarte ba? Kuna lang pirmi. Tak nai tak. Wak mok nak nai. Tak sai. Wak mok na mai. Mok na nai. Pa? Mo? Ito ang tanging Usa man jud ani ka baton ani? Wala jud ka diskarte. Usa naman ni si Dinji? damdamin mo. Mak nai. Pak moy. Pak na. Pak na. Ôi. Ai. Mok mua. Mok moy. Para sa'yo. Usa naman ni si Dinji?
Ang laban na to para Dapat sa'yo. yung diaper ang kinahanglan. Ang laban na to hindi ako Tay! Tay! Wow! Na! Mak! Nay! Mak! Jong? Maayo kinakapalit na kagatas o diaper. Pero, ano na bakang-bakang naman ka? Naunsa day ka? Lab, nara ng diaper o gatas, lab. Pero, ano napaigo ni mo ang 20 sa gatas o diaper? Amin na bigay, ikaw ni bata oh. Hoy! What na na? What? Oh shit, not good. Nằm ngã. Bye. Đặt hai. Đặt hai. Đó. Đặt hai. Bằng đá. Rồi. Nát. Ngồi nát mà. Không không. Sakripisyo jud akong hiyas. Makapalit lag diaper o gatas. Này. Wow. Con xin á. Hai. Con xin nàng gầu này. Mắc mày. Mắc này. Mắc xin nạc này. Samahan nga lesson ang gusto niyo paabot sa mga tao may tungkod sa imong video. Ang lesson na akong gusto ipaabot sa mga tao, anong gibuhat na ako ni nga video. Although katawanan siya, sounds funny but sad reality. Nagyo realidad na magkaipit-ipit na tungod sa sitwasyon nila sa pamilya. Makabuhat nag mga butang nga dili na angay buhaton. Pero bisag ana pa man, kung sa nagitawag nga sakripisyo. Og nala na sila laing choice, siguro mo to ilang laing buhaton pod. Pero kay naan naman na, mong napasubo na sad sila. Kung sa tanan ng mga pamilyado diya, dasig lang ta. Og sa mga viewers na to nga wala pa nakasubscribe subscribe na day mo diha aron managhan na ni atong pamilya. Kanya abangin ninyo ang mga musunod na storya ni Jongjong Lasto ha.